dili sa ka magpapadyong sa imong maestra. Di ba? Tinoo dili. E nga nung makasabaan man mo? Okay, badlungan man. Di ba? So kung dili ka ganahang makasabaan, unsa may buhaton? Oh, magpuyo, magpinuutan. Kay ang bata nga puutan, no? Dagahan yun ang buday. Ang impirno. Lagi dulu impirno ganito. Why dodo? Impirno ganito. Badlungon galit ka, no? Mudako. Walay pagkabala. Sa usag-usa, mabalik ngadto sa ilang kasuod ug kamainiton kanhi. Magampo kita. Amahan dungga kami. Asan kinabuhi sa tanan ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya upa sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw. Gidapit alang sa panihap. Karon og sa gihapon atong pagsimba gihapon atong pagsimbahon.